Bulahang Domingo kaninyong tanan. Maayong buntag sa tanan. At least murag nagkusog ang tubag, no? Buhi giday ang tanan, no? Salamat nga gitigom kita sa Dios karong adlaw, karong mga orasa aron sa pagdaig, pagpasalamat kaniya isip mga Katoliko, Kristiyano nga mga binunyagan ug sumusunod sa Dios. Daghantag ikapasalamat kaniya karong mga taknaa. Ilabi na sa nangagi nga mga dili tiaw nga pagtayog, no, pag-uyog. Apan ania kita nagampo, naghalad niining maong misa ug hinumduman ta ang atong mga kaigsuonan nga naningkamot pa in town to recover. Sama di naaman diha sa unang pagbasa ug sama sa napu ka mga sanlahon nakasinati kita og mga kaayuhan. Usbon ako, sama ni naaman diha sa unang pagbasa ug sa napu ka mga sanlahon nangaayo nakadawat sab kitag mga kaayuhan gikan sa Dios nga gamhanan. Siguro ko nga ang ato palang pagmata sayo sa buntag, that's already a blessing. Makaingon na ta, dako na gyud na siya nga kaayuhan nga atong nadawat. Ug padayon ta nga nakasinati sa makagagahom ug makaluluwas nga gahom sa Dios. Gikan sa inyong balay, gikan sa kwarto, paingon aning kapilyaha, dako sa kanang kaayo nga nasinati sa Ginoo. Wa diri nato na pandol. Wa baka diri nato nga nagbagulbol, no? Amot lang ka sa uban, no? Asa na ni? Asa na mo nang dugay mo moy, naman malita taning. Na ating ali pipila, no? Pero dako natong kakita tata sa dakong kaayuhan nga natagamtam nato pipila pa lang ka mga oras niining adlaw nga Domingo. Ug tungod ni ana makaingon ko unang punto, gratitude is our loving response to our being gifted. Gratitude is our loving response to our being gifted. Naraninyo inyo pa ng memorization, inyo ba ng bawnon, ambot lang kag muuyon mo. Pero musugot tag sadi, ang atong ikapakita nga response, tubag sa atong pagkadawat sa mga gasa, sa atong pagkaginasahan, dili unta kita malimot sa paglitok o pasalamat. Gratitude. Nako'y nabasahan, nya mura kog nakuratan. Kay dili di ay tanan maantigo mo pasalamat. Kay dunay mga pipila nato dinhi, dili inuon tanan, maglisod pa og appreciate sa iyang pagkaginasahan. Maglisod og tan-aw sa mga butang nga maayo nga miabot siyang kinabuhi. Maglisod kay tungod. Daghang mga miabot nga pagsulay, nadaog sa pangpangluod, nadaog sa tumang kahiubos, nadaog sa grabe nga mga pagsulay o baka mga pagtamay, nya mura bitag muubos na ang self-esteem. Wag yun ko'y ayo. Ay, wag yun ko'y maayo nga mabuhat. Ang uban, kusog na mo label silang kaugalingon. Bad person man ko. Wa man yun ko'y ayo. Di man yun ko kamao. Lisod ang pagpadayag o pagpasalamat kung kita mismo,
kung ang usa ka tawo mismo dili makakita sa iyang pagkaginasahan, dili ka-appreciate sa mga butang no matter how small nga nadawat niya nga kaayuhan, ug usahay ang something worse pag yun, di nata willing to receive goodness. Para nato ang mga maayo nga ihatag sa uban, kulbaan na ta kay unsa kahay giapas ini, unsa nakan sa kay paabot ani nga balos, kuyaw na siya nga igsuon. Di ta kakita sa mga kaayuhan nga atong nadawat, bantay ta. Kay musugot tag sa di naarabag yun. Pipila lang to akong gihisgutan sa unahan, gikan sa pagmata, hangtod sa pagpaingon nato dinhi. Hinaot mga igsuon, maantigo ang matag usa ug dili maluya to practice this kind of loving response to our being gifted. Gratitude. Nagmata pa mo? Tiwas ko ha, katapusang punto. Kung atong tanawon ang nahitabo ni Naaman ug sa nahitabo ni ining Samaryanhon nga mao'y nibalik pagpasalamat, naay detalye diha nga nindot ato sad kita o bakaha ato mapahinumduman atong kaugalingon kining value of pagpasalamat, kanang pagkamapasalamaton. Kay naarabay uban musugod nagpangita nga mapasalamatan. Ay sus ka, grabe ato niya wag yun ka kuan sumuman sa kong gibuwat, grabe niya usahay maunay ato magpangita na sadta, no? Pero tanawa ang nahitabo sa unang pagbasa. Wa gidto mo dawat si Propeta Eliseo sa murag offering ni Naaman. Pero si Naaman as a symbol sa iyang dakong pasalamat sa Dios. Doon nato siya gipangayo nga yuta nga iyang dadon balik sa iyang dapit aron ang iyang i-worship mauna ang Dios sa Israel. From being pagan, ni acknowledge si Naaman, miila siya iyang gidaig ang Dios sa Israel nga maoy bugtong Dios nga gamhanan. Diha sa atong ebanghelyo, klaro nindot ang English translation. Pero diri sa Cebuano, Naaman. Pero klaro sa diha sa mga pulong sa Dios o sa gibuhat sa Samaryanhon. Dili si Jesus ang midawat sa pasalamat ug pagdaig. Ang gipasalamatan ug gidaig sa Samaryanhon ang Dios nga gamhanan. Ang Dios lamang maoy gidaig ug gipasalamatan kay siya man gyud ang tinubdan sa tanan. The ultimate source of every blessing, it comes from God. Kani nga detalye mga igsuon nga dili ta malain, dili ta mangluod, dili nato kasagmuyo kung humanta mo buhat ug maayo sa atong isig kaingon. Dili ta mabawsan og mga pulong pasalamat. Kay ang labing importante nga kanang tao nga nakadawat, ako nga nakadawat sa maong panalangin, grasya, kaayuhan, maantigo ko mo pasalamat sa Dios.
Because the second point is that gratitude is due to God's goodness. Gratitude is due to God's greatness. Ang atong pagpasalamat, iya gyud sa Dios. Ipasalamat nato lang sa Dios nga gipadad-an ta ani nga ginikanan, ani nga amigo amiga, kaning kauban sa trabaho nga mitabang nako, Lord. Thank you, Lord, sa pagpadani mo mga instrumento nga mibulig nako, mihupay nako karon. Salamat kay sis, salamat kay Brad, no? Nga imo kon nga tabangan, imo kong gitaga, kuanan ni pero dako gyud akong pasalamat sa Ginoo nga naa ka karon sa akong kinabuhi. Ikaw ang naghatag nako kadasig sa pagpadayon. Salamat kaayo. O kita sad nga makadawat og mga pasalamat, mudako kuno ang atong atay, pero hinaot di sa ta malimot. Praise the Lord, good gyapon. Kay kita mga instrumento lamang sa kaayuhan, sa makaluwas nga gahom sa Dios. The gratitude is due to God, for He is the ultimate good. Kana lang akong gibawon nga pamalandong para niining adlaw o padayon ta sa pagsalmot. Padayon ta sa atong active participation ni ining dakong pagpasalamat ni Hesukristo. Maubitaw na, Santos nga Eucharistia. Kaduhog natin mo anang meaning Eucharistia, thanksgiving. Ug ni apilta si Jesus ang iyaning dakong pasalamat ngadto sa Dios nga misalmot kita.